Gusto sa Dios igsuon nga aduna gayoy maayo nga resulta sa atong kinabuhi. Ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan dili lamang diha kutob sa pagsampit kaniya Ginoo, kundili ato gayong buhaton ang mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya nga uyon diha sa iyang kabubuton. Magkinabuhi kita nga adunay Dios tungod kay sayang ang kaluwasan, sayang ang gasa sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa matag usa kanato. Kung kita nagpadayon sa pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, kung wala nato puy ang atong kinabuhi, isip mga anak sa Dios ug isip mga niluwas ni Kristo. Nagpahinumdum sa atua ang Book of Matthew 7 versikulo 21 hangtod sa 23. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atua sa langit. 22. Niadtong adlaw daghan unyang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? 23. Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, makasasala pahawa kamo. Igsoon gusto sa Dios nga ang imong pagtawag ngadto kaniya matinud-anon gayon. Ang imong kasing-kasing ug ang imong hunahuna nakasentro ngadto kaniya nga nagbuhat sa kanunay sa iyang kabubuton. Tungod kay kung ang imong pagtuo, ang imong pag-alagad, ang imong pagsimba ngadto sa Ginoo, kutob lang diha sa pagsampit sa iyang ngalan, nga nakabalo ka kung kinsa ang Dios, nakabalo ka kung kinsa ang imong sampiton, apan ang imong kinabuhi nagpahiuyon sa kalibutan, ang imong kinabuhi wala nagsunod sa kanunay sa kabubuton sa Dios, nagpahiuyon gihapon ka sa kinabuhi nga kalibutanon, ilabi na sa imong mga sinultian o sa imong mga binuhatan. Igsuon ang Dios moingon unya siya kanimo nga wala ako makaila kanimo. Igsuon ayaw og sugot nga usa ka sa ingno ni Lord nga wala ako makaila kanimo. Kundili siguraduha igsuon nga mailhan ka ni Lord pagbuhat sa kanunay sa iyang kabubuton. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom sa atua nga sa atong pagsangyaw sa pulong sa Dios, kinahanglan nga ang atong isangyaw kadtong mga pulong nga nauyon diha sa iyang kabubuton. Kadtong mga pulong nga nakapasidungog kaniya. Kadtong mga pulong nga iya sa Dios. Ug ang pinakaimportante na igsuon, ang imong gipasikat mao ang Ginoo ug dili ang imong kaugalingon. Apan kung ang imong kaugalingon, ang imong pasikaton nga aron makita sa uban nga maayo ka, bright ka, maayo ka diha nga dapita, unya wala ka nakapahimuot sa Dios, unya adunay panahon nga wala ka makapahimuot sa Dios, unya daghan na ang mugawas imo baba nga wala na masubay diha sa kabubuton sa Dios, ug ang Dios wala na nahimuot ni ana. Ingnon ka sa Dios igsuon inigabot sa panahon nga makasasala pahawa kay wala ako makaila kanimo. Maong igsuon ayaw gayud pagsalig nga maayo ka, nga bright ka, nga daghan kang nakatunan about sa Biblia, tungod kay ang gusto sa Ginoo igsuon nga magtuman kita sa kanunay sa kabubuton sa Dios nga atua sa langit. Maong sa kanunay igsuon magbuhat gayud kita sa mga butang nga uyon sa iyang kabubuton. Magpasidungog kita kanunay sa Ginoo igsuon nga uyon sa iyang kabubuton. Mualagad kita kanunay sa Ginoo igsuon nga uyon sa iyang kabubuton. Ug magsangyaw kita kanunay sa pulong sa Dios nga uyon diha sa iyang kabubuton, dili sa atong personal nga interes kundi alang gayud diha sa Ginoo. Nga ang tanan nato nga atong gibuhat magapasidungog diha kaniya aron ang Dios igsuon mahimuot sa matag usa kanato. Padayon kita sa pag-alagad sa Dios nga kinasing-kasing gayud ug padayon kita nga magtuman sa iyang kabubuton. Amen. God bless sa tanan.